29 anyos nga lalaking nag-atubang og kasong statutory rape nasikop sa kapulisan sa Pulumulok, South Cotabato. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa prisuhan sa Pulumulok Municipal Police Station na magpasko ang 29 anyos nga lalaki human gidakop sa kapulisan sa ilang balay sa Barangay Poblasyon, Pulumulok, South Cotabato niadtong Sabado. Matud sa kapulisan, ang sospek nagatubang og kasong statutory rape kung asa na biktima niini ni adtong Hunyo karong tuiga ang usa ka 17 anyos nga kauban niini sa gitrabaho ang bakery. Based din po sa investigation ng ating WCPD, talagang consummated rape yung nangyari. Apan gihimakak sa sospek nga rape ang nahitabo. Saysay niya, doon na matud pa sila'y relasyon sa biktima. Nasayod sab siya nga menor de edad ang biktima og nagkasinabot matud pa sila sa hitabo. Naman siya ka-live-in before pa. Murag duha na ang yang ka-live-in before pa tong sa amo. May relationship niya to. Tapos kanang I don't know kung unsay ko purpose sa parents niya. Pero wala gid mi ato ikuan sa babae. Dili siya initial nga rape kay walay harassment na hitabo. Mo lang to pagka next morning ato na report na din ko dire sa police station. Sumala sa kapulisan, walay piyansa ang kasong statutory rape. Yes, ang masabi natin, itong statutory rape is a heinous crime. Mas lalong-lalo na consider nga na minor yung biktima. So kaya nga din po, yung case is sinasabi na no bail. Hangyo sa sospek ngadto sa ginikanan sa biktima nga inaog ang kaso batok kaniya ilabi pa nga doon na siya'y duha ka anak. Muna po na akong hangyo sa ila nga dili man siya tinuod kung pwede lang bawion nila. Christmas gift lang unta. Sa iloon na po ko sa akong nabuhat nga sala. Sa ihang anak. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang kabahin sa biktima o sa pamilya ni ini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao